Sirach 33. Walay kadaot nga moabot sa usa ka tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Bisan makadaghan pa moabot ang peligro, ang Ginoo moluwas gayud kaniya. Ang usa ka tawo nga walay pagtagad sa balaod, wala magbaton og maayong panghuna-huna og bisan kinsa nga dili kinasingkasing ang pagtuman niini may sama sa usa ka baruto nga gikuso-kuso sa unos. Kung maalamon ka mutuo ikaw sa balaod, makaplagan mo kini nga sama ka kasaligan sa paglipa ginamit ang urim. Andama ang imong isulti ug ang mga tawo mamati kanimo. Gamita ang imong makatunan sa dili pa ikaw musugod pagsulti. Ang una-una sa usa ka tawo nga buang-buang sama sa usa ka ligid sa karumata nga magsige lamang og tuyok-tuyok. Ang usa ka higala nga mabiay-biayon na sama sa usa ka ihalas nga kabayo nga mobahihi bisan kinsay musulay pagkabayo niini. Nganong ang ubang mga adlaw mas bililhon man kaysa uban, bisan kun maura gihapon nga adlaw ang musubang sa matag adlaw sa tibok tuig? Tungod kay ang ubang mga adlaw gitakda man sa Ginoo, ingon nga mga adlaw nga balaan ug mga adlaw sa kasaulugan. Gihimo niya ang ubang mga adlaw nga balaan ug importante, ug ang ubang mga adlaw gihimo niya nga ordinaryo. Ang tagsa-tagsa kada tawo gibuhat gikan sa yuta sama kang Adan. Apan ang Ginoo diha sa iyang kaalam nagbuhat kanilang tanan nga nagkalain-lain o gihatagan sila og nagkalain-laing mga tahas. Ang uban iyang gipanalanginan, ang uban gihimo niya nga dungganan ug balaan o gibutang haduol kaniya. Ang uban iyang gitunglo o gihimong ubos o gipapahawa sa ilang mga katungdanan. Maingon nga ang lapok anaa sa mga kamot sa magkukulon, aron iyang pormahon sumala sa iyang gusto. Kita usab ania sa mga kamot sa atong magbubuhat, aron magbuhat siya sumala sa iyang gusto. Ang maayo kaatbang sa dautan, ang kinabuhi kaatbang sa kamatayon, ug ang sala mao ang kaatbang sa pag-alagad sa Ginoo. Una-una kini gihimo sa labing halangdon nga magparis-paris ang matag butang. Mahitungod kanako, ako ang katapusan nga mitambong sa akong katungdanan. Sama ako sa nanghagdaw diha sa parasan sa bisan unsa nga nakalimtan sa mga mamumupo sa ubas. Apan ang Ginoo nanalangin kanako og maayo ang akong nabuhat sama sa usa ka mamumupo sa ubas nga nakapuno sa iyang galingan sa bino. Apan buot ko nga mahibalo kamo nga wala ako maghimo niining tanang buhat alang lamang sa akong kaugalingon, kundili alang sa tanan nga buot makakaton. Pamati kamo kanako, kamong tanan nga bantugang pangulo, kamong tanan nga mga pangulo sa mga tigom. Pamati kamo unsa ang akong isulti. Samtang buhi pa ka pa, ayaw gayud paghatagi o gahom ibabaw kanimo si bisan kinsa. Ang imong anak, asawa, igsuon, higala. Ayaw ihatag ang imong katigayunan kang bisan kinsa, kay tingali og mausab ang imong nauna og bawion mo kini. Samtang buhi ka pa, ayaw pagtugot nga may bisan kinsa nga magbuot sa imong kinabuhi.
Mas maayo nga ang imong mga anak magsalig kanimo kay sa ikaw mooy magsalig kanila. Himua nga anaa ubos sa imong pagbuot ang tanan nga imong buhaton. Aya pagtugot nga may bisan unsa nga makabuling sa imong maayong dungog. Paghulat hangtod sa katapusan gutlo sa imong kinabuhi ug sa diha nga magtinga kana, bahina ang imong katigayunan ngadto sa imong mga manununod. Ang usa ka asno angay nga hatagan sa iyang lawog ug sa iyang karga ug kinahanglang bunalan siya. Ang usa ka ulipon angay nga hatagan sa iyang pagkaon ug sa iyang buhat ug kinahanglang pantunon siya. Kung hatagan mo buluhaton ang imong ulipon, wala kanay kabalak-an. Kung dili mo siya hatagag buluhaton, mangita siya og kagawasan. Makagamit ka og usa ka renda og yugo aron motahod ang usa ka mananap, ug ang usa ka ulipon mahimong sakiton diha sa bilangguan. Pabuhata siya kanunay ug ayaw pagtugot nga siya magtanga. Ang pagtanga makatudlo lamang kaniya unsaan paghimog daotan. Ang buhat mao ang iyang gikinahanglan. Kung dili siya motahod kanimo, kadinahi siya. Apan ayaw pagpalabig istikto kang bisan kinsa ug ayaw gayud panlupig. Kung aduna kay usa ka ulipon, ayuha siya pagdumala sama sa pagdumala nimo sa imong kaugalingon. Gibayran mo siya sa hinaguan mo nga salapi. Isipa siya sama sa usa ka igsuon. Nagkinahanglan ka kaniya sama nga nagkinahanglan ikaw sa imong kaugalingon. Kung dili mo siya ayuhon pagdala, mukagew siya. Unya asa man ikaw mangita kaniya?